pagsulti sa pulong sa Dios, sa pagwali. Kay ang maong pulong mao ang gahom. For this is the power of God to save His people. So, ang salvation nagagikan sa pagpamati tungod kay nabatunan man nato ang pagtuo sa Ginoo pinagis pagpamati. So mo na gihimo nato nga series sa pagtuon sa Mark, and anata sa Mark chapter 2, the power of the gospel. And then this evening, dunay gihatag nga mensahe si Lord sa ako, kining gingon diha nga good things are evil for those people who have wicked thoughts. Lisuda tong balikon og English no, kay taas sabi to. Hello? So good things, mga maayong butang are evil. Dautan ang mga maayong butang ngadto sa mga taong duna nadaay daotag panghuna-huna og pagbati. So munay atong fokusan sa pagtuon karon. In Mark chapter 2, dunay upat ka mga sitwasyon nga diin si Lord naghimog mga maayong butang. Pero kadtong tanan nga mga maayong panghitabo nahimong dautan sa mga mata sa mga Pariseo o sa mga Saduseo. Because their thoughts are evil. Sabto na to niya, good things are evil for those who have wicked thoughts. Sa di pa ta, balik sa ta sa background, ani, gisulat ang book of Mark for the people, for the believer of God, nga gi-persecute dito sa Roma. And some of them sa time ni Emperador Nero, panglawog sa leon, gipakaon sa mga leon. Ang uban kanila gipabarog sa mga sugnod. Unya pagkagabi na gipangpasiga, gigapos sila. Unya nagbarog sila sa mga sugnod ng mga binugha nga kahoy. Unya pagsalop sa adlaw gipasiga sila, gipangsunog. Kini si King Nero bibuhon Bibuhon siya, gusto siyang maghimog pinasahi. Unya, sa kadaghan sa kingdom nga nailawom na sa iyang gahom, wa pa siya nakontento, naguna-una na po siya, kung saan po akong buhaton, parang malingaw ko ba? So, nakaibaw siya nga ang mga Jewish leaders, dako kayong kalipay sa mga Jewish leaders, kung kining mga sumusunod ni Jesus Christ, mapatay, mapriso, mapersecute. So, gisunog ni King Nero ang iyahang gingharian, ang syudad sa Roma, ug unya gipasanginlan niya ang mga Christian. So those people, those believers, atong nga mga panahon na, they are desperate. Mura na sila kawadag paglaom nga grabe na nilang wa na gyud. Mutago sila, mamatay sila sa kagutom. Kung madakpan sab sila ilawog sa leon, pang sunugon, pang torturon, gabson nga tungaon. Bitayon ang tiil dito sa taas niya, tungaon paggabas. And so gisuwatan sila ni Mark. Kini nga suwat ni Mark, pagdasig ni, pagpahibalo ni kung sa'y gibuhat sa Ginoo, unsa ang ministry ni Jesus gikan sa iyang pagkatao hangtod natapos ang iyang kinabuhi, parang malikon sila. No? Unya gi-challenge gyapon o gitudloan nga bisan pa sa grabing kalisod, pilion gyapon natong mahimutang servant sa Most High God. Amen? So, the key idea of this book, kaning Mark, is Jesus Christ as the coming servant. Siya ang gitawag og ox, kana bitang baka nga magdadaro. Siya na, the coming servant. So, munang ningon diha sa Mark 10:45 nga, He came not to be served, but to serve and to give His life as a ransom for many. Niyan siya kita gusto tag na malagad na to. So sometimes makabalo tag unsa ta ka matured kay mo serve na ta sa uban. No? Tinuod gining moingon si Lord pag musiga ang kahayag, daghang taong moduol sa imong kahayag. Sigurado jud na. Okay, so good things are evil for those who have wicked thoughts. Kung maot na daan kag panghuna-huna og pagbati, makakita kas butang nga maayo, dautan na para nimo.
imong silingan nakapalit og bag-ong mga gamit, masina ka kay maot man ang naa sa sulod nimo. So in chapter 2 dunay upat ka situation or upat ka nagkalain-laing klase sa panghitabo nga makita nato ang maayo kaayo nga gibuhat sa Ginoo. Upat. Number 1, ang una, iyahang giayo ang paralitiko nga giyayungan. Unya ningon siya sa iyang pag-ayo, bangon kay gipasaylo na ang imong sala. Katuning paralyzed 1-9, verses 1-9, chapter 2, verses 1-9, nga dili siya makalakaw kung dili siya aswaton, dili siya yayungan. So, gidala sa upat ka man nagigala dito kang Jesus, pero kay sa dapit sa Capernaum, katong ingon a place of comfort, niuli man si Ginoong Hesus sa ilaha, so naghuot ang mga taong maminos siyang pulong og magpatambal, magpaayo sa ilang mga sakit. And late nga naabot ni sila, that is why huot na kayo, walay chance nga makasud sila. So nangita sila paagi, nisaka sila dito sa roof. They opened the roof. And ilang gitunton ang gipanaog nila ang paralitiko o giingnan ni Lord. Kapag kadako sa inyong pagtuo, oy, paralyzed, paralitiko, gipasaylo na ang imong sala. So, ang mga Sadducees and Pharisees atong nga time ni reklamo, ningon nga, kining tawhana magpasipala sa Dios. Walay laing makapasaylo sa Dios. Walay laing makapasaylo og sala, gawa sa Dios lamang. So munay una nga imong nakitaan nga ang maayong buhat dautan para sa mga dautan na daag huna-huna og pagbati. Nasabtan na to? Number 2, si Jesus Christ ni anhi aron pagluwas usab sa mga nawala, sa mga makasasala. So, he went to the wicked, to those people nga, na mga tax collector, mga limbungan, makasasa, mga drunkards, and all of them, ni adto siya nakigkaon sa ilaha. Sa purpose nga iya silang mawalihan, matudluan, nga biya mo sa pagpakasala o pagpasakop na mo sa kingdom. But these Sadducees and Pharisees, listen, this is number 2, niingon na po diya pagsulti nga, tanawa ng inyong magtutudlo. Hoy, mga tinunan, tanaw na ko. Kini yung magtutudlo, tanawa, nakigkaon sa mga makasasala. Because they have this balaod sa mga Hudyo nga dili maglikay sa mga tawong na ay mga ihun-aning matang sa mga pagpakasala. Mga scammers, mga paasa, mga pagpakasala, likayan ni sila. And so, gibas na po nila si Lord. Ana na po sila nga, Kani, di na siya alagad gikan sa Diyos nga amahan. Kaya nga namang nakiguyog man siya na makasasala. So, gi-explain na usab ni Jesus nga, kinsa man di ayang nagkinahanglag, doktor, ang way sakit o katong mga masakiton. And number 3, mga igsuon, kining kabahin sa pagpuasa. Na makita man nato sa sulod din eh. Ang number 3, kabahin sa pagpuasa. Reklamo na po din sila kay si Jesus Christ o ang iyang mga tinunan na ngaon. Halami nilang kaon, wa pa kay kapanghinaw. Unyan, ingon na po ning mga Parisiyo nga, come on, ang mga sumusunod sa mga Parisiyo sa Sadusiyo, ang mga Israelita nga lumad, ang mga tinunan ni Juan nagpuasa, nganong kamo mga sige ra mo pangaon. Mga gluttony man mo. Ha? So ang tanan gyud nga gihimo ni Jesus dinhi sa chapter 2 dautan para sa mga Parisiyo. Munang ayaw ka katingala nga karon sumusunod kas Ginoo bisan pag-unsa ka maayong imong buhaton, naadyoy masina nimo og para nila dautan gyapon ang imong gibuhat. Dudahan pa kanila, butang-butangan pa kanila, moingon pa na silang, pakitang tao ra man na. Tuom ang kana. Nga na guna sila kay mga big boy ano. Tuom kanila pauto mamo ana. Nga ni man Tagalordes. Dili tanan. Di ba? Na may Tagalordes dire. Di ba gikonsulta na sa mo giingnan mo nga pauto man mo ana inyong pastor. Di ba? So kung mabuhat kag maayom nga igsoon, di man po chismis ng imong isang yaw para nila dautan na. Pero wag yun ingon nga, pauto magkana sa mga tawong nang lakaw o nagsangyaw sa chismis.
So, unsa to'y una? Pagpasaylo sa sala, daotan. Ikaduha, katong pagpangaon kauban sa makasasala, daotan. Para nila. Unya, ikatulo mga igsoon, kining pagpuasa, nga nagpuasa ang tanan, siya nagpalahi, daotan para nila. And number 4, ikaupat mga igsoon, kining nanguha sila og iya mga tinunan, niagi sila sa kanang naabang mga agianan nga ang daplin ana may mga trigo or unsa ni nga pagkaon nga ilang gisgutan dire. Unya, makita na siya sa chapter 23 verse 26 ato ni i-arrange ron. Chapter 2 verses 23 to 28. So nagsugod na sila panguhag-uhay arong naay makaon. Paano gapainit sila, gisingot tingali sila. Nakita na po nis mga Parisiyo. Ningon na po rin mga Parisiyo, day of rest karon. Holy day karon, Sabat ron. Daghan man ni kayo sila bersikulo. Exodus chapter 20. Makatrabaho kamo sa unom kaadlaw sa ikapito. Ay nga naman sila. Karon kay nakitaan Manila ni si Jesus ug ang iyang mga tinunan, ang mga tinunan nanguha og pagkaon. Katrabaho ni. Na nag-ani ba? So ningon na pud sila nga maot ninyong gibuhat. Supak ni sa atong balaod. Dili makatarungano ni. Kanunay nilang gina-criticize ang mga maayong butang nga gihimo sa Ginoo. It's because kay matarong sila dili tungod kay evil na daan ang naa sa sulod nila. Paminaw na ako kay daghang Kristohanon ing anane. Paminaw ha, basin na ka dili naabot ka ning tingog karon. Daghang Kristohanon nga ing anane. Makakita siyang gipanalanginan ng iyang isig katao, masina. Imbis magpasalamat. Makakita siyang nagbuhat og nindot nga butang ang tao. Mapakitang tao ra man ha. Ilako na, di na nila hatagag chance nga mabago. Ginahukman na daan. And that is why si Lord makigsulti sa kada usa nato karon. Because good things are evil for those who have wicked thoughts. Sige kag pangayog mga maayong butang ni Lord. Pero inig-abot na dili ka grateful, dili ka mapasalamaton, it's because evil ang naa sa sulod sa ato. Reklamo mga itag gamay rin naabot. Lord, 1,000 man to akong ipangayo, Ginoo, 100 naman naabot. When someone do the thing nga malipay ka, kana nga selebrasyon sa kalipay, imong gibaylo sa daotan nga naa sa imo. Na imuhatag nimo. Manghatag po, di po, sa man iyang gihatag, oy nga, na naman igisi daan. No? Ikaw pa gihatagan, ikaw nagreklamo. Nalimot ka nga ang value wala sa gihatag, kundi naa sa gahatag. Amen. That is why ayaw sa mughatag nga wala may gugma. Basi mo ikaw, ihatag na lang nako ni kadi na mapuslan. Dapat na ay gugma. And when you give, unsa to? Na ay purpose. Pastor Miko, na ay purpose. Di kay, unsa ni? Wala ra. Wala ra. So, ato na ning isa-isahon para masabtan nato ni. Kining upat ang usaan ni mao'y atong i-focus this evening. Una, Mark chapter 1 to chapter 2, 1 to 13, nagyayong sila usa ka paralitiko o gidalangad to sa Ginoo. Kaniadto nga dili pa ta tubo sa pagtuos Ginoo. Maghuwat patagyayungan o sa tamabot sa simbahan. Pugsunon pa ta. Pero karon dili na ta paralyze, makalakaw na ta voluntaryo kay nahigugma tas Ginoo. Amen.
So daghang mga mudasig nimo simba ta ba, tara ba, apil tagjamba. Pero sa diyang nitubo na ka, naayon na kas imong espirituhanong pagkaparalisa, muduol na kas Ginoo bisag di pa kayayungan. Amen? Oh. Munang naay daghan karon mga batanon, mga anak, mga tao nga pugsunon pa kayog dala diha sa Ginoo kay mga paralitiko pa na sila spiritually. Kailangan pagdasigon halad dasig nimo mga 5 ka tuig nimong dasig. Oh? Pag abot pag yun dito hapit na mo doon sa Ginoo daghang babag. Nga dili sila makasulod kay naapay na una first come first serve. But kini nga nagyayong niining mga masakiton wala sila ni give up because di know nga si Jesus lang ang the only hope. Ang pinaka paglaom wa nay nahalain na habilin. So ni saka sila sa ato bahalang magbayad daan ni ron. No, buslutan na to ni, inaog na to ni sa tubangan sa Ginoong mamaayo ni. And Jesus said, wa grabiha po na inyong pagtuo. Son, ang imong sala anak gipasaylo na. Naminaw ni mga Parisiyo og niingon dayon, wa. Di matabang ni siya pre. Madukdukan ko nato ni ron. Walay makahimo sa pagpasaylo sa sala gawas sa Dios lamang. Hello? So, then ingon na din sila, blasphemy ni, pagpasipala sa Diyos na imong gihimo. And Jesus said, asa man na isa yun? Ang pag-ingong barog kay naayo nakaog, ang pag-ingong gipasaylo na imo sala. So, number 1 nga nakaparilisa sa tao kining sala. Kabantay ka, di ka ganang mo awit, di ka ganang mo bayaw. Maingon pa lang sila, ang wa ko'y presensya sa Ginoo. O, sige na lang. Pero kung gawas na nakasasala, grabe makambak-ambak ka. Makadalahig kas uban kay gaambak ka niya sila pawala ra. Suhin na lang ko kayo basing mo ingon yang walay presensya. Tama? Si Kuya Roger, wala dres Kuya Roger. Nami kayo adto kas likod kay madasig ug kag mangambak na sila. No? Inig simba na dahunog sa pagdayeg, manglupad burag mga agila. So, number 2, mga igsuon, kining gibuhat ni Lord, nga katong mga tax collector, iyang gitawag og nakigkaon siya kanila. And of course, nag-share siya sa gospel. Giawhag niya sa pagtalikod sa sala, nagsangyaw siya. Pero ang mga mata sa mga Parisiyo, tuwa gihapon niya, naghukom na po sila, nga nag-ingon, makasasala, gyud ay siya founder. Siya guroy drug lord, ana. Siya guroy, usa din siya limbungan kay nganong nakiguban nang tanan na bagyo naminaw niya basig mao ni ilang labaw ha. So dito sa mga tinunan ninyo ngano man ang inyong magtutudlo nakiguban man sa mga palahubog, nganong inyong magtutudlo nakiguban man sa mga makasasala, di ba sa atong balaod nang ingon likay kini mga tawhana? Gipakadaotan nila ang tinguha sa Ginoo nga ang mga makasasala mabadlong, masultian og ma-encourage nga motalikod sa sala og makigiusa sa Dios. And number 4 sa top because number 3 maning atong focus. And number 4 is kining gipasangin lang nila ang Ginoong Hesus nga nagsupak sa balaod sa adlong ipapahulay. Sa balaod sa adlong ipapahulay, Exodus chapter 20 nag-ingon. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ang ikapito. Igahin ninyo ni, balaanan ninyo ni, alang sa Diyos. Gibuhat sa Diyos ang langit o ang yuta, 6 days, and in the 7th day, God rest. So, pahulay. Karon, nahimong practice sa mga Hudiyo, nga inig-abot gyud anang adlaw, wala gyud sila himuon gawas sa pagpahulay. Ilang gibalaan ng maong adlaw, nga kung mubuhat sila, bisag unsa, makasala sila. Hello? Kumubuhat sila kung sa kung makagamit sila sa ilang kusog, makasala sila literally. Bisan pag-aswat sa imong sandalyas, pag-arrange, dili pwede. Because day of rest. So grabe kayo, ka-stricto. Karon nakitaan man yan mga tinunan sa Ginoong Hesus nga nanguhag pagkaon.
Mga rebelde gyud ay mo. Ingon na sila mga rebelde gyud ay mo. Ang pinaka highlights mga igsoon og mo ni ang atong gifokusan kay every Monday usa man ka chapter. Na di man na pwede hutdo nato kay mabuntagan ta ani. So ang atong pinaka-focus mga igsoon karon sa atong pagtuon na sa chapter 2 verse Mark chapter 2 verses 18 to 22. It's all about the fasting. No? It says, and the disciple of John and the Pharisees used to fast, and they come to say unto him, ilang ginas Jesus, why do the disciples of John and of the Pharisees fast, but thy disciple fast not? Nga naman, ilang Ginoo? Nga nagpuasa man ang mga tinunan ni Juan, sumusunod ni Juan, ang mga sumusunod sa mga Pariseo nagpuasa. Ang imuhawa, nangaon hinoon og baboy. Unya, kawalo mo balik sa CR, murag gabato ba? Ito. Nangaon hinoon og, ang sa may gipangkaon nyo gahapon ha? Kaganina nakaabot pa dyan ko, bisag wa ko naka-join sa Thanksgiving. Yesterday, grabe kapuya kayo. Nakaana na dyan ko, Lord. Ningon na ko sa akong wife, sorry gyud dili na dyan ko ka-drive, bisag padong sa buol, bale dyan kong kapuya. So I expect na, kapoy naman, sayo kog tulog ron, mukaon ko. Karon kay gasunod maning mga kinahanglan kayo nga namay mga nag-abot pod, mga kaigsuunan na to. Unya, kabalo ka bisag kapoy, og naa kay gugma, og kalipay sa Ginoo, halabuhat man jud ka. And after that, yes, tulog na ko. Nana pa niabot? Pastor, tara. Samanta. So, niingon ko nila, pangaon na mo. Ayaw na ko niyo hulata. Drive, wala, lakaw ito. Pagkabuntag na gihapon. No? Lakaw na may, padong na may sa buol. Pagkahapon, karon na, niagi mi dito kay namay mo, larga ugma niya. Kinahanglan pod nga prehan ampuan kay ikat. Nya birthday maron ni Ate Tata. Benas likod palakpaki sa ang Ginoo na sa Ate Tata sa likod. Wa na ko nakaadto. Ambusan pagyutag. Di na nako i-mention. Pero next time, please paibaw atag sayo. Di kay puro buntag na ko kaibaw. Buntag nang ko nakaibaw. Ha? Wala si Rinig. Ano naman? Birthday na titata. Wow! So, please, kung ako early kay, dagan na kay taguna-unaon. Di ta malimot. Ikaw kunoy, di ba si, ingos miko si una, sunod ko. Ikaw may na-post sa Facebook. Okay, sagdi lang. Na ang Diyos maayang Ginoo. Amen? So ningon siya nga ano mangwa mo nagpuasa. In verse 19, and Jesus said unto them, can the children of the bride chamber fast while the bridegroom is with them? As long as they have the bridegroom with them, they could not fast. Karon imong kasal, Bernard. Karong adlaw imong kasal. Kasal nimo ha, pero di ka pakanon, di pud maghanimon kay fasting nimo ron, kasal nimo. Sayan ka na. Because ang pagpuasa mga igsoon, apil maning panglawas. So murag ingon ana bang pangitabuha ka na nga day sa imong kasal, di mo pwedeng maghanimon, di mo pwedeng magdulog, di mo pwedeng mangaog laming pagkaon, kay puasa. Munigi ipasabot ni Jesus. Nga samtang naa pa ang pamanhunon, manong magpuasa man me. And then, ningon da in verse 20, but the days will come when the bridegroom shall be taken away from them, and they shall, and then shall they fast in those days. Grabe ni si Haring Santiago. King James ba? King James. Lisod po ng King James, no? But ang balang espiritu magpasabot na to. Amen ba? Yun na mo abot ng panahon nga ang pamanhunon kuhaon na sa ilahat diha, manghilak na sila magpuasa na.
You see? Nga maayo kayo nga naa ang atong kalipay kung naa ang presensya sa Ginoo. Amen ba? Munigit pasabot ni Lord. But doon ay mga time nga dili nato mabati ang presensya sa Dios kay ang naa diha puro kaguol, kasakit, kabugat. That's the time nga magpuasa ka. It doesn't mean nga wala diha ang presensya sa Ginoo, but gibutang ka sa proseso sa Dios nga murag wala siya pero ang tinuod nagako siya sa imuha. Dili lang niya ipa-feel sa imuha for you to understand nga kinahanglan kang magpaubos. Di kay gakusog dito bagyo gabidyo kay po ning uban. Tuay na nga lumos na dito na nga anod ang uban po gabidyo kay pa. TikTok. No? Pinaana dito sampot. Di makita na sampot kay Tiyan, may makita, pastor. So in verse 21, and no man, this is it. Verse 21 and 22. In these two verses, we will end. Focus, ha? Focus. Ayaw, huna-huna atong. Okay, focus. 21. No man also seweth a piece of new cloth on an old garment. Walay mo gamit og bagong panapton aron itapak niya sa daan nga gision. Ha? Else the new piece that filled it up taketh away from the old, and the rent is made worse. Nga kining bag-o nga panapton imong itapak sa daan o gision nga panapton, siya hinuon ang hinungdan nga mas mudako pa ang gisi. Nasabta na to? In verse 22, and no man putteth new wine into old bottles, else the new wine doth burst the bottles, and the wine is spilled out. Mausik. And the bottles will be marred, but new wine must be put into the new bottles. Ingon siya, walay. Anong naamo dito katanaw? Naapo dahil mo diha? Okay, so. Ingon siya, walay mo gamit, walay huwan og bag-ong bino ngadto daan nga sudlanan. And remember nga ang ilang mga sudlanan dili parehas ato mga sudlanan karon nga batol botilya ba nga mabuak, fragile. Dili nga ana. Ang ilang mga sudlanan before is panit sa mga hayop. Mga panit sa hayop. No? So imong kanuning panit sa hayop. Unya, imo na siyang, basta kay tibuok nga panit, okay, kita nimo? Unya, imo na siyang abuton, diris taas kada tumoy. Unya, huktan ding ibulad mo, gahi na siya. So, ingana na siya purma, mura na siya panapton, rang ipiko, ingana taas niya, gihuktan. Ding ibulad nimo na, pag mugahi na, sudlan na nimo na, og bino hugasan. Angtod nga mahinlo na, and mao na sudlanan, butangan na siya sung. Nagets na to? Nganingon siya kung daan ang sudlanan bago ang isulod magisi. Madaot ra mausik ang bagong bino o magisi pahinuon ang sudlanan. So kinahanglan nga ang bagong bino or ang bagong panapton, ang bagong bino isulod sa bagong sudlanan o hanggang bagong panapton mo igamiton nga iuban sa bag-o pod nga sinina. O di, man po kinahanglan tapakan ang bagong sinina. Gawas o magisi na diha. So unsay buot gipasabot ni Lord ane? Because this is it. When we say the power of the gospel, walay gahom ang pulong sa Dios nga bag-ong mga revelation, bag-ong nga kaalam, bag-ong nga dihog, labas nga dihog gikas Ginoo. Kung giswali ni gisulti ni, pero ikaw nga naminaw nagpuyo sa daang pagkinabuhi. Mura kag Pariseo. Nga nakakita mga bag-ong mga maayong butang nga nahitabo, maot ra gyapon para nimo, usik lang kayo.
Muna ay kagtig pangayos Ginoo mga milagro mga maayong butang nga ikaw nagpuyo ka sa daang pagkatao kay dili mo na ma-appreciate mausik ra na. You know those people nga tinuod nga naay regeneration nga nahitabo silang kasing-kasing, dunay tinuod nga kabaguhan nahitabo silang kasing-kasing sa diyang makadungog sila bag-ong mga pagtudlo, bag-ong nga mga pagwali, bag-ong nga mga revelation, mapuno sila sa bag-ong nga dihog, lipay kayo sila nga numan, makip jud nila and they are so much grateful. Pero para nato, mura tag mga Pariseo, mga nindot ning gipakita sa Ginoo, dili nato ma-appreciate kay mausik lang, kay nagkinabuhi tas daan nato nga mga pagkatawo. So dapat kung bag-o lang unta ang ilang kasing-kasing, pag naghimo si Lord og pagpasaylo og pag-ayo pagpakasala, moingon sila, yes, thank you Lord, natabangan gyud nga mong igsoon for how many years paralisado ni nga kapwa Jewish namo, Lord, kapwa Hudyo namo. Now naayo na gyud siya, praise God, dalaygon ka Lord. Ingana unta sila. But tungod kay daan silang mga sudlanan, nagkinabuhi sila sa daan nga pagtulunan, nagkinabuhi sila sa daan nga pagkatao, muna nakakita sila sa maayong nga butang, daw sama lang nga sila daang sudlanan, ug ang maayong mga butang, ug bagong mga butang nga gibuhat ni Lord, daw bagong bino nga nausik ra. But para sa mga taong nagkinabuhi sa mga butang nga wala kay muti sa Dios, daw daan sila nga sudlanan. Para sa ilaha mga igsuon, walay bili ang mga butang ay himon sa Diyos. But alang nato, palakpaki si Lord. Woo! Para nato mga igsuon. Kung doon ay buhaton nga maayong butang si Lord, bagong butang, gamay man or dako, grabe atong kalipay nga magpasalamat sa Ginoo. Nakoy mga mama dire mag-post sa ilahang flower. Unsay mga ngalan ana nga mga buwak ko ako kahibaw ana. Ilang i-post sa Facebook. And one thing nga na-realize nako, na-appreciate nako is this. Gamay ra kay simple ra kayong gibuhat sa Ginoo nga ang green nga punuan og dahon butangan niya lahing color nga gitawag og bulak. Na imo gawas nga lahi nga color nga gitawag og bulak. And you know what? Tungod ni ana, gamay lang ng butanga, grateful na kayo ta. Nga, mo share sa Facebook, thank you Lord. Induta jud kayo sa tanom Ginoong imong gihatag. Nga, i-post sa Facebook. See? Gamay lang butang, we are grateful, makapasidungog na ta sa Diyos, makapasalamat na ta sa Ginoo nga naman, bago ang sudlanan. So I tell you, ni ata dinhi kanunay sa Jam SFC, na ata kanunay sa mga kasimbahanan. Sige tagdungaw aning Biblia, pero magbasa ka murag wa kay gana. It's because ang imong nabasa na usik. And God will pour out His new revelation, mausik ra. E nakapaminaw ka karon og wali. E nakita ni Lord nga ang imong kinabuhi, nagisi tungod sa sala. Nakapaminaw kag wali dunay bag-ong mga revelation og kana siya daw bag-ong panapton nga itapak sa imuha, pero kay daan ng imong pagkatawod nagpuyo ka sa daan nga pagkinabuhi, magisi kag samot, magguba kag samot. Kabantay mo ng mga tao nga magwali ka, mabadlungan nimo? Mayroon amin pastor, hallelujah. Pero isog na kayo tinanawan. Murag kamo. Masagpaan yun na kaning pastora, hiwi mo gini ba? Bisang pagtambok, nignawang, sagpaan yun ako na, hiwi mo dyan niron. Mag-ingana na. Ang bagong bino, makagisi, ang bagong panapton kung imong itapak sa daan o gisi nga bisti, mas makadaot pagsamot. Because God wants you, gusto ni Lord nga himuon ka niya nga as a whole, kinatibukan, bago ka. Di na kinahanglan kag tapak-tapakan. Gusto kang dugangan di butangag bulsa. Di na nang tapak-tapak. Daga mga Kristohanon karon puro tapak-tapak. Puro lagi tapak-tapakan. Gusto ka? Ngay nga anak, kanunay nga itong kinabuhi nga naay makita nga maot sa imo kani nga area nindot pud ka. Kay puro ra tapak-tapak. Why not? Nganong dili man ta mosugot?
Nga si Lord gusto man nga kinatibuk-an doon nagyug kay kabaguhan. Bago ka aning dapita, bago sa gawas o sa sulod, bago ka mo na gusto ni Lord. Aron kasulad mo kang mga bagong butang. One thing I realize in this life is this. Ako'y tawang grabe gahig ulo nga grabe garbo. Ang akong mga pastor, ang akong mga professor, and kamo mismo, kay baw mo ana. But ang na-realize din ako in this life, mura ko katong ilaga nga nagsakay sa elephant. Na may elephant nga naglakaw siya. This is a very famous story in South Africa. I-appeal ni sa history sa elementary nila nga teaching. Nga kining elephant, mga igsuon, gatabok siya sa lapad kaayo nga suba. Pero maabot ragod niya. Kanang dili ba siya igong malapawan. So gatabok ang elephant sa lapad kay nga suba. And then doon ay ilaga nga nagtungtong sa iyang ilong. Di ba ilong niya pwede niyang isaka? Sa iyang isaka ni aron ang ilaga makatungtong dito og makatabok pod pikas. Gikan sa pagsugod niya tunob sa tubig, hangtod nga ninaog na ang ilaga dito nakatabok na sila, wala gyud siya nakatingog ang ilaga ray sigsulti. Sige rag ingon ang ilaga kabalo ka elephant. Daghanan na kay kung nahimo oy, kinagrabihan kayo ko. Katong layon nga nadakpan sa net, akong gikit-kit tong net. Kabuhing layon. Oh, dungang-dungag ra na. Pero di na appeal sa story. So example lang ba nga dakan ko kay siya nahimo, sige siya sugilon ang elephant, sige ra ko siya paminaw. Nga grabe yung pasigarbo sa ilaga nga dakan gyud siya nahimo. And pag naog na nila niingon na pod siya, tanawa elephant, I tell you, daghan kaayo kog nahimo aning kinabuya. Tanawa, nakalabang na ko suba. Hala, galuding ning uban. Sa way internet? Nagpasigarbo siya nga, daghan sa nahimo, dagko sa nahimo. Gani, karon bago na po niyang accomplishment, nga nakalabang siya sa suba. Wala niya na-realize nga nagsakay lang siya sa elephant. Ikaw ug ako ingana, grabe ka garbuhon. Hangtod nga magpaubos na ka, diha pa ka mahimong bagong sudlanan sa mga bagong revelation, labas nga dihog, labas nga wisdom gikan sa Dios. And you know what, kung bago ka nga sudlanan, bago pod ang isulod sa Ginoo nimo, bisan pag kinsay imong ikahibalag. Wa kay kadlukan. Because sa gawas o sa sulod, bago, amen? Bago nga sudlanan o bago ang gisulod, amen? Kaya ba mo mga igsuon nga doon na po'y bagong sudlanan o niya daan ang sulod? Kanang kunyari ba kaniya ito, gisi-gisi kang musuot, pinaadik ka yung mga sinuotan. O niya imong lips gitahi. Naghanang arayos, oy. Diri, gitahi na, ang ilong gitahi. Nya gibutangan pagkadina gikunik ang tahi dire ang buslot dara sa dunggan ang rayos dunggan gibutangan kadina gikunik dito sa ilong. Pisi na lay kulang nimo. Iukot na kas puno ang lubi kay kabaw na ka. Isoy na Christian ako, sige tanggal na tanan, nausob na ang imong sinultihan, nausob na ang imong itsura, tambok-tambok na gamay. O nya nakapula na ka, naka-long sleeve na ka, naka-slacks na ka. So in other words, bago nang sudlanan, tanawon sa gawas. Amen. Pero sa sulod, mamalikas pagyapon, manglibak pagyapon, mandaot pagyapon, mangbutang-butang pagyapon, magpaninja-ninja pagyapon ta, magtago-tago pagyapon ta. Di ta mo daog ani? Gusto ni Lord in Mark chapter 2, nga ikaw ug ako mahimo nga makig-abin sa Ginoo ug dili sa mga Pariseo. Unsa ning mga Pariseo, maot ang tanan nga ilang makita bisan pag unsa pa ka maayo. Anang imong kontra tagaig mangga? Di ba mo ingon nagsulti? Gatuo kag ma. Gatuo kag ma, okay na ko nimo. Ngisi-ngisihan kanako magatubang ta. Ingana no? Pero kung bag-o na sa sulod o bag-o sa gawas, galamiton kayo na sa Ginoo. So,
Muna sige na ako di gina-encourage, kung mangandoy man lang tag mga butang nga para ra nato, wa jud, hinungdan. Mulingi ka karon sa, mudungaw karon, mulingi ka karon sa Isabela, sa Cagayan, sa Marikina, sa bisan asang dapita nga naigo sa bagyo. Ang mga sakyanan, ang mga balay nga nindot kayo, gitabunag lapo. Ang mga mahalon kayo nga mga TV, mga sofa, mga furnitures, and everything. Mga mahalon, gitabunag lapok na nga guba na. Karong mga panahon na nindot kayong negosyo, junk shop. Driver, kanang si tawana automotive, kaya daghang mga sakyanan ayuhunon ron. Nakita nato nga ang tanan nga ginapangandoy sa tawo, ginatinguha sa tawo, ang nakahatag niya kaanindot nga tanawon sa gawas, mawala ara. That is why din sa itong kinabuhi, thank you og na kay kasakyan, og wala, paglakaw, kay kitagaan po kag tiil, thank you Lord. Na kay balay, kay daan, thank you Lord, og wala, pagdaan kasilingan, thank you Lord. Sa'yo, pong mata. Hello? Ayan lang, maghilabtin na ako mga estudyante dire. Kaya di ko manghilabot, na nila, bahala kung sang oras, gutmon, may na, mamataw na, gutom mo na. Ayan, magkasigim na sila module. Napailang module nga, bisag ako di ko kasabot. Gi-appeal pas Angel Locsin anang module. No? Nag-sorry na ang DepEd ni Angel. Kaya nga nung na-appeal si Angel sa module. Nag-sorry na, may balita kagabi. Atong gipanindutan sa gawas, pero sa sulod maot na. Ang pikanakanindu't mga igsuon, maunag yun ang sa sulod. O kunya mo sunod na dayon ning gawas, kay dili pwede nga ang imong isulod bago apan ang imong sudlandaan. O dili pwede nga makita ka sa gawas bago pero sa sulod nimo maot. Wa nang inaanglan si Lord sa iya nakita sa imong gawas, but ang nakita sa sulod, ang nakita sa gawas para sa mata sa tao, ang nakita sa sulod para sa Ginoo. Para sa maning pamintal nato sa atong mga dagway. Para sa mubayad kag linibo patulid sa imong buhok. Para asang panindot kag color sa imong kuko. Para asa nga imong patasan ng imong ilong pinagis makeup mailad ning mutanaw ta asa sa ilong makeup ra diay. Para asa na? Para sa tawo. Pero ang mata sa Dios nagatanaw sa sulod nimo. That is why in 1 Peter chapter 3 verses 3 to 5 it says, dili ang pagpanindot sa buok, pagsulod og mga mahalon nga biste. Ang nakahatag nimong kaanyag. Kung dili ang pagbaton atong i-check mga igsuon kay sige ba kog sultig bersikulo nya di mo fit. This time atong siguroon. Amen ba? Amo diha kaulion nagyon mo, unar mo. So ingon diha mga igsuon sa 1 Peter chapter 3. Huh? 1 Peter chapter 3. Anong nakos Hakubo? Okay kan sa 4? 3 to 4. Tanawa ha? 1 Peter chapter 3 verses 3 to 4. Whose adorning let it not be that outward adorning of plating and hair, plating the hair and the wearing of gold or of putting on the apparel. La mga mahalo na kay na imo mga kulintas, gikunik na gani atong giingon kaganina no nga ang arios ug ang arios sa ilong ug sa daunggan gibutangan ako kulintas. Ang bracelet gibutang sa nawong. Pisi na kulang nimo baka na ka. But in verse 4 he said, but let it be the hidden man of the heart in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and a quiet spirit, which is in the sight of God of great price. Dili kuno mo us ang value. Dinhi sa to ang mga igsuon na ay mosaka mo us nga value sa alahas. So mo prinda ka og alahas, so maba kay migdawat ron ma'am.
Ang 18 carats, kuan lang na siya. Nga na. Ako kay bao. Maba kayo. Napayo sa mo taas. But din sa itong gibasa karon in verse 4, 1 Peter chapter 3, verse 4, ningon siya, nga dapat magbatuntag maayong pamatasan. Nga mao ang daw treasure nga makita sa Ginoo nga naa sa sulod nimo, the unfading beauty. Dili mo lubad, huluman, pakagsuka sa mga pagsulay sa kalisod. Di mo lubad imong batasan. Naa may mga jewelry, mga igsoon, nga imong ibabad og suka, mo lubad. Unsay tawag ana? Katong unsay tawag ani anang gibalot ra og murag gold, gikuluran ra? Ha? Pansit? Pansit? Spaghetti ng uban. Basta kayo ingon anak mga igsoon, nga ibabad nimo mulubad. Kita, bisag asa ta ibabad. Ibabad man ta sa coronavirus o sa mga katalagman, sa mga pagsulay, sa mga kawaladon, magpabili ng atong pamatasan nga bago sa sulod o bago sa gawas, mga lagat tas Ginoo. Amen? Gusto ni Lord sa to. Because si Lord di ganahan sa imong issue gahapon, ang iyang gusto ka ng karon magsugod. But listen to this. Good things are evil for those who have wicked thoughts. And the gospel of the Lord is this. Walay maayong butang nga makita ni Lord sa imuha. Kay siya lang ang maayo, ug ang iya lang nabuhat maoy maayo. But the Bible says, if anyone who is in Christ, it means nahiusa sa Ginoo, diha pa magsugod nga makita na ang mga maayong butang nga naa sa imuha. And maot man ang imong nakita, basta kay maayo ang nasa imong sulod, praise God. Amen? Kay kung hugaw ang nasa imong sulod, daot na daan ang nasa imong sulod, gision nakadaan sa sulod, daan nga mga pagkinabuhi ang imong pagkinabuhi. Daan ka nga sulanan sa mga bagong revelation, sa mga bagong nga dihog, sa bagong nga kaalam. Masayang lang. Mausik lang mga igsoon. That is why ang akong pangandoy aning kinabuhi before I live in this planet Earth. Ang akong pangandoy is this. Lord, himo ako ba nga hinlong sudlanan og sudlanan usab sa mga balaan og bag-ong mga butang. And gamit ako. Mao na, wala na lain. Because I have said, ang gihaguan sa tao, tabunan sa lapok, sa baha, sa landslide, tumpagon sa linog, anuron sa tsunami, masunog sa kalayo, wala, lahat. And I tell you, bisan kami, may story-story, may sa akong wife, may yung, hindi tapog natay kabalayan, no, yan na po tayo, kagalingong balay, ato na ning gubon kay church man Gubon, ato ng palpet. Kay nanganta sila bagong awit dire. Nya dis gawas walay projector. Wa sila kabalo sa awit. Ingana sila sa kauras. So nindotang ma-open na unya ni. Ewa ka desire ko na ako na sa Ginoo sige jud kog pangandoy gi-imagine na daan ako Lord ingani ang porma sa building. Lahi ang entrance ng musulod ang mga sakyanan nga maghatod sa manimbaon niya, muigsit pud siya. Ang atubangan, balibulan o basketbulan, kaparkingan, may mga kahoy sa daplin. Ginagmay ra nga pangandoy no. Kunya covered cord ka magtigom. Ang sirado ang pulpit ra. Adtoy buta mga bangko, mga gamit, mga instruments. Amen ba diha mambere ba? Sige, di mo support ako na. Tabang na sila ampo. Kaya pananawon mo na. Masika pangandoy sa imong kaugalingon, Lord. Takay kong nindot ng balay. Takay kong sakinan. Takay. Sige, tiranak. Lord, salamat na natanan. Kinak, na po'y bagyo. Why bilin?
This time, mga batanon, magapangandoy ta, dili lang para nato, kundi para sa Ginoo. Nganong mangandoy tang mahimot ang bagong sudlanan, tungod kay gusto ang Dios nga sudlan ta niya sa mga bago, mga balaan, nga mga butang, aron mahimaya ang iyang ngalan og dili kita. That is why kung naanay nindot nga makita sa imuha, huy, nisinaw lagi ka karon. Glory to God. Huy, nabago na lagi karon manulti, di na lagi karon mamalikas. Glory to God. Siya may naghimuan na tanan, watay ato. No? Napay usahay, compare, ha? Siya din mong wali ron, di siya tamo simba. I-compare. Wala tayo ato. Bisan ganing isinyas ra, basta na ang bagong dihog, bagong sudanan. Remember that our action is more anointed preacher than our words. Sa buhat na to. Isa man na si Pastor Jonas, isa man na si Pastor Miko, isa man na si Pastor Rondel. Grabe na sila, maayo na sila manulte. Unsa man na ilang pagkinabuhi? Ingana man na. Basihan na itong pagkinabuhi. Isa man na si Sheena. Isa man na si Bridget. Isa man na si Gio. Ha? So si Lord mo niya ang tinguha niya this evening. Because gusto ni Lord nga makita na to ang mga maayong butang, bisan pa. Kung dinhi aning mataha, nga iyang gihatag sa ato, wala na maayong atong makita. Because maabot ang panahon nga dili na ta mo gamit aning mataha parang maka-appreciate ta sa mga maayong butang. The Bible says, the just shall live by faith. Ang mga matarong daw, ang gimatarong, mabuhi, pinagis pagtuo. So kining mataha, maot ang iyang makitaan, pero ang imong pagtuo, nag-expect og maayong butang. Amen ba? Muna gusto ni Lord sa atong kinabuhi. And hopefully, mga igsoon, good things are good. Nato, mga igsoon, gagihatagan og maayo ng panghuna-huna og maayong panghuna-huna og maayong pagbati sa Dios. Nabaylo no, kasing-kasing na dire. Maayong panghuna-huna og maayong pagbati. Nabaylo na. Happy birthday usab ati tata. Di mo invited, luya mo ron. Humana. Muna yan to ganyan buntag. Matuog na ta, ang kaman. Muni, ingon si Paul, ipa-renew ni. Renew your mind. Bago ka nunay ni. Sa matag adlaw, ingon si Lord sa iyang mga pulong. Ang gugma ni Lord walay paglubad, bago kini adlaw-adlaw. So ang atong pagkinabuhi rong adlaw, inig moabot na pud ang Martes, daan na ni nga pagkinabuhi ug ang bag-ong pagkinabuhi ang Martes. Inig matapos ang imong Martes, moabot ang Miyerkules. Ang Martes nga pagkinabuhi daan ug ang Miyerkules maoy bag-o. Because every day bago ang gugma sa Ginoo, so mahimo sabtang bagong sudanan kanunay sa matag adlaw. We will be renewed glory unto glory. We will be changed glory unto glory. But remember this. Usahay tungod sa ka-bright nato sa pulong sa Dios. Mahimo natang mahinukmanon sa uban. And dili na nato mabantayan nga ang atong kaugalingon, we're living like the Pharisees and the Sadducees. We see the good things, but inside our hearts, we're filled up with evil things. Amen? Title rin akong nabhimo. Sa US, sunod, Pastor. Gusto sa Diyos. Sa atong pagtapos rong gabi na, imong pangandoyon, iba? Imong pangandoyon. No need na nga, imong pang muhilak pa ka sa Ginoo. Kung dry ka, pag-ampo nga uga. Kung luya ka, pag-ampo nga luya. Di kayo magpapretend ka, halo, imor ang sounds kahilak, walay luha. Be honest ra sa Ginoo, sa tinuod lang, Lord. Gision ko, daan pag yun. Ang akong nabasa, ang akong nadungog, ang mga bago nga, puro ra tapak-tapak, Ginoo.
Lord, pila na ka mga wali, daw bagong mga bino. Nalimtan ra nako, nausik ra. And Lord, nga nung mura magwalay tandog, humagwali, di magkukampo, it's because nausik ra. And you know what? Doon ay mga panahon nga dili gyud ka ganahang moampo. And tungod sa kauga o sa kaluya, dili gani ka makahilak. But listen to this. Nakita gihapon ka sa Dios og naglove siya nimo. Sige lang na. Next time, mabati ra gihapon unya nimo. Pero gusto nako mahibaw ka anak nga bisag di pa nimo ma-feel akong gakos ron wa ko niundang sa paggakos nimo. Because kung naa ang presensya sa sala, dili nimo mabati ang presensya sa gakos sa Ginoo. But it doesn't mean nga wala nagagakos si Lord sa imo. Panganduya lang. Panganduya lang. Amen? Himua ba ang imong kaugalingon nga tawo nga ingon ani? Nga dili ka musitol sa mga butang nga diha lang kutob, enough na, okay na ni. Pastor once said, sa daghan kayo nimong pangandoy mo abot na kas pinaka-tough sa imong pangandoy, the next thing you do is to jump off. Sa Bisaya pa mga igsuon, puro ra kalibutanon yung pangandoy, gusto kong kwarta, milyon, gusto kong matag-iya kong company, gusto kong musikat ko, gusto kong powerful ko. And when you are at the top of your ambitions, naangko na nimo ang tanan, you have nothing to do except to jump off. Munang matinga kang daghang mga sikat, mga dato na naghikog. Nga naman. Naangko nila ang tanan, pero wala nila ang Ginoo. In this life, dili lamang ta magpanindot sa sudlanan, kundi magpasulod ta. Atong papuyon ang Ginoo sa sulod mga igso. Pangandoy og bag-ong bino. No? In John chapter 2, ang manager sa kumbira sa kasal ni ingon, nganong karon pa manigi dalit? Nganong karon pa gi-serve ang new wine? Na-surprise siya. So waya na nga pangandoy mga igsoon. And later you will realize nga magbasa kas Biblia, Lord, dili lagi ko ingana kaniadto, dili kay ko ingana musagap og revelation, dili kayo ingana ka connected ang akong nga spirit sa imo, dili kayo ingana ka connect, I am just relying on my own wisdom. But this time lahi kayo ni nga bino Ginoo. Mahitabo na mga igsuon sa diyang bag-o na ang sudlanan sa itong mga kasing-kasing. Remember this. Hait kayo ang tunok nga gibutang sa ulo ni Jesus. Gadahili gahagas ang dugo. Sa pangandoy ni Lord nga mahimo kang bag-ong sudlanan o kasudlan niya sa iyang purpose, sa iyang mga plano, iya tong giantos ang tanan. That is why, remember this, nakahimo kag sayop gahapon, ayaw pabilin ato, daan na to. Yataki ang yawa. Ayag himo ang imong kagahapon, ang nahitabo kagahapon, ang nahitabo ka ni atong usang adlaw, muyatak sa imuha. But ikaw may mutunob ana. Ikaw na mutunob ana. And this is yun sa imong kaugalingon, Lord. Di na ko gusto aning tapak-tapak nga kinabuhi. Di na ko gustong camouflage nga kinabuhi. Di na ko gustong mahimo kong old wineskin. But gusto na ko nga mahimo kong balaan, bag-o, o hinlo nga sudlanan sa imong balang espiritu o sa imong mga pulong. Father in heaven, thank you Lord sa imong mga pulong, imong gihatag karon nga kagabion, Amahan. Salamat Ginoo sa imong pagtudlo, sa imong pagbadlong sa mas tag-usa ka namo o Dios. Salamat kayo Ginoo nga imong minggihimong aware o God
nga pwede di ay nga mahimong ang among mga kinaiya Ginoo dili na makapa-appreciate, dili na grateful sa unsay makita namong mga maayong butang nga imong gihimo. It's because ang among naa sa sulod hugaw ng daan sa kadaghang mga maayong butang nga imong gihimo, dili mi mapasalamaton, dili mi mo-appreciate nimo o Lord. It's because ang among nakita ang mga maot namong nga mga nahimo, ang mga maot namong nga mga nabuhat. Muni gamiton sa yawa nga gapuson kami, muni gamiton sa yawa nga dili kami magmalipayon, dili na mo ma-enjoy ang imong purpose sa among kinabuhi. Lord, nagtawag ka kana mo Ginoo. Salamat kayo Lord sa imong mga mensahe karon amahan namo nga langit nun. And thank you Father God nga bisan sa mga tao o para nila evil ang mga maayo nimo nga gibuhat, oh Lord, for us. This is our life. This is our joy. And this is our love, Lord Jesus. Bisan unsang posisyon na himua nga pag-ampo nimo ning maong awit mga igsoon. Hallelujah. Sing the song with all of your heart and pray to God. Sa tono kong Korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili hamili mong dugo, mata sa manabot sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan kaayuhan na ang kunko. sa Sa tundo kong korona mo, nagidasok sa imong mga igsoon pangandoy, ayaw ka kontinto ana nga dihog, ayaw ka kontinto ana nga kaalam, ayaw ka kontinto asa ka karon, but seek more for God. sa lawas mo, Do na pa siya dakhan para nimo. giantos mo, Yes, kaluwasan o kaayuhan na ang Kunko, O Diyos, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdayon. Bagong sundanan sa Diyo, bagong sundanan sa kaalam, bagong sundanan sa kaom, sa mga milagro, Ginoo. Imo bigimo sundanan sa imong kaluwasan. Lord Jesus, nagaingon ang imong mga pulong, Ginoo, panglakaw kamo, ipatong ang iyong mga kamot ngadto sa mga masakiton. Lord, imo aming inlong sundanan sa imong kaom nga makaayo sa mga masakiton. Mga igsoon, ayaw pagpakahilong daghan kayo kag angayang giampo. Sa dailang ang imong gibati. It seems like kung mag-pray ka, dili feel nimo ang imong ipangsulti. But sige lang, because need you ka nga mag-ampo igsoon. Pakigsulti iyang Diyos. Wala siya, dili siya interesadong muukay sa mga kagahapon. Dili siya interesado. But gusto ni Lord nga magpadayon ta, magmubot ta, magkapadayon sa iya ang manuhaton, magpagamit sa iya. Dili kita'y mubako sa itong galingon, kundi ang Diyos. Dili kita'y musunod o bagong bino, kundi si Lord. Ang karaang bino, mao ang mga tuo-tuo, ang mga balaod. Ang bagong bino, mao ang balaang espiritu, ang kahom na maglihok sa sulod sa imong kinabuhi. Oh, we sing glory to your name, Lord. Ikaw lang, Diyos, ikaw lang ang mudawat
kami sa bisan nun sa litag sa kaaway. Let your will be done in every life, in each life, in every churches, in every church, Lord, in every place. Lord, we pray, I pray, Father God, even sa Marikina, Ginoo, sa Cagayan Valley, sa Isabela, sa tanan nga mga naigo sa Bagyo, naigo sa Linog, mga katalagman. Father God, we are created by you, Lord Jesus, to outlast the storm, O Lord. Thank you, Lord. Nga sa gihapon na mahanamo nga langit nun, niabot ang mga malisod nga mga kapanahunan, but still you will give us the anointing, O Lord, and wisdom, Father God, for us, O Lord, nga makapadayon mi sa among pagkinabuhi, nagatinguha uyon sa imong kabubuton, Ginoo. Thank you, Lord Jesus, bisan ani nga mga batanon, O Lord. Dili mahurot ang among season sa pagkabatanon na wala may madala diha sa imong presensya. Give us the wisdom and anointing and the passion to seek the lost, O God, to serve the lost, O Lord. O Lord Jesus, thank you, Father God, that you will bless this ministry. And bisan sa pamaagi lang o Ginoo nga gihimo karon sa mga online services, sa online worship, Lord. Ang tanan kini nga message nga mo agi sa wall nila, Ginoo, ila ning mahatagan og pagtagad ang mahanamo nga langit nun og mausap ni ang maghatod kanila, maghatag kanila sa bag-ong sudlanan nga maong bag-ong kinabuhi, nga masudlan sa bag-ong bino, nga mao ang imong purpose, nga mao ang imong plano, nga mao ang imong kaalam, ang imong gugma, ang imong dihog, ang imong passion, Ginoo. Father God, even the word, O Lord, ingon diha pagsulto, no longer I, but Christ lives in me. Indeed, kana nga mga pulong nagapanghitabo sa mga kinabuhi. And I pray, Father God, kung doon na may mga magtutuon nimo who are claiming to be Christian, but living like the Pharisees, O Lord, ingon kas imong mga pulong sa Ezekiel 36, tagaan minimog bag-ong kasing-kasing. Kasing-kasing nga masinugtahanon diha kanimo, Ginoo. Lord, bubuan minimo sa gahom og sa dihog. Ingon ka, Lord, nga kung dili nimo nihimuon, mapakaulawan ang imong ngalan. So unsa man ang imong himuon, ang imong gisulti, nga imong hatagan mig bag-ong kasing-kasing, nga imong ming bubuan og hinlo nga tubig, og imong ming ibalik ngadto sa among yuta, diin kami na possession, diin kami, O Dios, imong pagagamiton, Ginoo. For the sake sa imong ngalan nga dili mapakaulawan amahan namo nga langit na. So we're falling, O God, and we're failing, O Lord. Nangatagak kami sa mga sayop ng mga desisyon, leading by the wrong emotions, O God. But this time, O Lord, ang tandog sa imong balaang Espiritu, Ginoo, nagapanawagan nga magbaton kami bag-ong sudlanan. Aron kung doon na kay mga bag-ong butang nga gusto nimong himuon, mahitabo tungod kay doon na kay kasudlan ang mahanamo nga langit nun. Father, dili sab nako pakyason sa pagpasalamat ang kinabuhi, Ginoo, sa mga nag-birthday karong adlaw, sila Kuya Berting, Lord, sila Ati Tata. Salamat sa ilang mga kinabuhi. Padayon ang imong pagpalambo spiritually ug ang imong tawag kusog nga madungog nila sa ilang kinabuhi. I pray, Father God, even the young people who are here, dunay katuyuan, Ginoo, nganong imuhang gikuha ang mga butang nga among ikabisihan for us to realize nga layo na daay kaayo minimo, Ginoo. Among nakita nga sa taas nga panahon mitalikod minimo sa pagbuhat sa mga butang, karon wa mi nagunitan, nawala ra. Among napamalandungan unsa kaha kung nagpadayon lang mi atong mga panahona sa pag-invest sa among time, sa among love diha nimo, Ginoo. Unsa ka mi karon? Father, I pray, ngayon mong isecure ang mga kaugmaon ni ining mga batanuna, Ginoo. And thank you, Lord,
nga bisan pa man karon sa nahitabo sa tibuok namong nasod, sa gihapon ang imong mga plano maoy matuman o Dios. Maot man or nindot ang mahitabo, we know that all things work together for good for those who loves you, Lord Jesus. We just want to honor your name this evening, O Lord. We just want to glorify your name. He said, ug asa gisaka ang imong pangalan, you will draw all men, Lord Jesus. So in this place, in this ministry, in Cham SFC, O Lord, thank you that you are drawing near to you, O Lord. Those people, Father God, na nagapalayo sa imuha, amahan namo nga lingapnan. Hallelujah. Magapanindog ta mga igsuon, ato isaka ang kamot, atong giuli ang tanang dungog. Sing imo ang dungog. Imo ang tanang pagdaig. Imo ang tanang dungog. Purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanan, O Lord. Imo ang tanang pagdaig. Imo ang tanang dungog. Ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig. Imo ang tanang dungog. Ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanan nga dungog, pagsimbag, pagdayon, pagpasalamat. Tungod kay ikaw ang Diyos, tag-iya o tinubdan sa tanang butang. Makasulti kami, makatingog, makakita, makadungog, makalakaw, makabuhat sa bisan unsa, makahuna-huna, makabati kami, kining tanan gikan nimo, Diyos. Usa ulian ka namo. Kay imo ang gahom, imo ang kusog, imo ang pagkabalaan, imo ang pagkamatarong. Dawata ang among pagpasalamat ug pagsimba. Sa pangalan lamang ni Ginoong Jesucristo, among buhing Diyos, Hari o personal nga mangluluwas. Everybody says,